Sugilano ni Ranel Madrid. Sa niaging katuigan, nauso ang swertres sa mga outlets sa nakalaling lugar. Labi na diri sa amo sa Inayagan, sa Naga, sa Subo, Habagatang Subo. Usa ka piyesta namo, naka-decide mi nga magprosesyon libot sa among lugar. Pero ang pangutana, asa man may og karo nga mo ibutangan namo sa imahe ni Senyor Santo Niño. Doon ako igagaw nga si Jinky Alferez, iyaba na si Puloy. Silang Jinky o Puloy, pulos na sila patad o lingaw-lingaw sa swertres. Usa ka adlaw ana ni sulti ko ni Jinky nga magpahimo ko og karo. Wa ko moisgot kon si kinsa ang mohimo. Wa ko mahibaw nga iya ding istoryahan si Puloy ang iyabana about sa paghimo og karo. Pagkasunod adlaw, nakugang na lang ko pag kakita nga naghimo og karo si Puloy. Humani adto ningon si Jinky nakadaog sila sa swertres. Di lang ni kausa nahitabo. Katong panahon nga nawa ang scepter ni Senyor Santo Niño sa syudad. Kay musimba man ko sa misa nobenaryo sa Basilica Minori del Santo Niño. Gihimuan po ni Puloy og scepter si Senyor Santo Niño. Iyang gikuha sa dako nga kahoy, iyang gikiskisan hangtod mahimong scepter nga sakto sa sukod ni Senyor Santo Niño. Di jud ko malimot nga grabe ang pasensya o kugi ni Puloy adtong mga panahona. Di lang gani kugi kundi giubanan gyud niya gugma og respeto o pagtuo sa balaang bata. Mutong ako nang nahibawa nakadaog na sila og swertres. Grabe gyud si Senyor Santo Niño kung mao nay molihok para sa imong grasya.